Atong subject karon mga kaigsunan na God proved His love at Calvary. So ang gugma sa Dios iha kining gi-prove o iha kining gi-demonstrate didto sa Kalbaryo sa cross. Dili lang kay sige lang og bla bla bla, no? Kundi iha kining gi-prove o gi-action gid niya ang iyahang dakong gugma nga ni kanato aron nga sa ingon niya na ang kining mga tao sabot gid siya nga kung unsa ka sincero ang Dios nga nag pasabot sa ihang gugma. Matod pa sa 1 John chapter 3 verse 18, My little children, let us not love in word, neither in tongue, but in deed and in truth. Sa Cebuano pa, mga anak, kinahanglan maghigugma kita dili lamang pinaagi sa pulong o sa sulti, kundi pinaagi sa buhat o sa kamatuoran gayud. So klaro kayo ang balahang kasulatan mga kigsunan nga di lang yun kutob lang sa istorya. Sa tinuod lang mga kaigsunan ang maayong buhat lisod kaayo himuon. Bot ngano no? Apan ang mga buhat nga kasupak sa Ginoo o kasupak sa Dios sayon ra kaayo himuon sa tao. Tungkol siguro na sa virus sa sala nga gi-inject ni Satanas, no? Dili ra kaayo o dali ra kaayo manaway, no? O magpasaway apan bilang example sa maayo nga binuhatan na lisod himuon sa usa ka tawo. So muna mga kaigsunan ang resulta sa sala, no? O ang tao kusog gyud kayo ang magnesium niya sa maong pagkadili matarong. Now, ninintak na karon sa kabuntagon mga kaigsunan, no? Atong oras alas 11:35, no? Sa bulan sa June, pitsa 22, 2024, Luzon, Visayas, and Mindanao, shout out. O ang ato ang subject karon na may tungod kini sa gugma sa Dios. God proved His love at Calvary. No? So, ang maayo mga kaigsunan, ang buhat pasultihon dili ang sulti pabuhaton. Muna ang labing tinuod. So, bali murag versus ni ba, ang buhat pasultihon dili ang sulti pabuhaton, no? So, ako nga gi-divide din no? Mura ni kanang dula, no? Pulong o sa sulti versus buhat o kamatuoran, no? Sa Biblia ato makita nga ang giingon sa Biblia, more words, more sin. According to Proverbs chapter 10 verse 19. Namatod pa din sa Cebuano, Proverbs 10 verse 19, diha sa daghang mga pulong dili mawad-an sa kalapasan. Apan kadtong nagapugong sa iyang mga ngabil nagabuhat sa manggialamon gayud. So klaro kay na mga kaigsunan kanang mga taong hilumon, no? Lawom gina kayog dulot. Kanang di na siya magpataka og release safety sa iyang dila tungod kay ang dila gikural nagmaayo mga kaigsunan, duha ka kural gikural sa ngipon nya gikural pagyud sa ngabil but pasabot nga di basta-basta ning dila. Matod pa ni James, gamay lang nga bahin pero makadaot sa tibuok nga pagkatao. Doon niya ato makita mga kaigsunan nga pwede ka nga parilis og daghan nga mga words pero ingon ang Proverbs chapter 10 verse 19 na more words, more sins. Una nga pagyutayon lang atong mga words, no? Dili atong i-prove. Unsa atong gisulti mo po atong buhaton. Let your mouth accompany with your deeds. So
love is the spring of action. Muna yung mga meaning sa mga batid kayo sa mga pagtuon, no? Tama mga kaigsunan. Ang gugma kinahanglan gyud nga naadyoy action. Matod pa sa 1 John 3:18, mga anak ko, dili kita maghigugma sa pulong ni sa dila, kundili sa buhat o sa kamatuoran. So giprove gina sa ato ang Ginoo sa John 3:16 nga kay gihugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang ihang anak nga bugtong aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala kundili may kinabuhi nga walay katapusan. So muna ato makita diha mga kaigsunan, kinahanglan gyud nga nag-accompany gyud ang imuhang baba og ang pag-apply og pagbuhat usab sa imuhang gipagawas nga words, no? Sa Mateo 21 bersikulo 28 hangtod sa 32, mao kini ang atong mabasa dinhi. Apan unsay hunahuna ninyo? Usa ka tawo adunay duha ka anak nga lalaki ug sa miduol siya sa nauna ug nag-ingon, anak, umadto ka sa pagbuhat karon sa akong parasan. Og siya mitubag og miingon, dili ako buot. Adi daw siya. Apan unya sa nakahinulsol niadto og sa miduol sa ikaduha giingon niya sa mausab nga pagkaagi og kini siya sa mitubag nag-ingon, ako muadto, Ginoo. Apan wala muadto. Kinsa kanilang duha ang nagbuhat sa kabubuton sa ilahang amahan? Nagaingon sila, ang nauna. Nagaingon kanila si Jesus, sa pagkamatod nagaingon ako kaninyo nga ang mga maniningal sa buhis o ang mga bigaon naga sulod og pag-una kaninyo sa gingharian sa Dios. Kay mianhi si Juan kaninyo sa dalan sa pagkamatarong o wala kamo magtuo kaniya. Apan ang mga maniningil sa buhis o sa mga bigaon na nagtuo kaniya o kamo sa hingkitan ninyo kini wala ngani kamo managhinulsol bisan lamang sa ulahi aron sa pagtuo kaniya. So mao ni ang girebuke sa Dios ang mga hypocrisy, no? Mga salingkapaw. Erin gikaibalag ni Ginoong Hesukristo gitagaan niya allegory. Example, ang maong mga tao, tama ilang panubag. Kadtong nagtuman daw sa sugo, kadto daw primero nga nibalibad, pero lately, nakarealize siya, iyang gituman. No? So, daghang mga tao nga kutob lang sa oo, wala ikog. Daghang mga tao kutob lang sa sulti, pero wala nila gihimo. Una, kinahanglan na gusto sa tuang Ginoo, nga kung mukuan manggaling ka, ining mo decide manggaling ka, kinahanglan nga imuhag yung buhaton. Unya, sa diin nga magsunod ta diha kang Kristo, mubiya sa pagbuhat og daotan. Matod pa sa 2 Timothy chapter 2 verse 19, bisan panini ang malig-on nga patukuranan sa Dios, nagapabilin nga aduna niining patik. Ang Ginoo nakaila kanila nga mga iya og ang tagsa-tagsa nga hingalan sa ngalan sa Ginoo magbiya sa pagkadili matarong. Pero daghang nakapasar nini o daghang niangal o nagsurrender tungod kay nakategory lagi ang nagsunod sa atong Ginoo na ay nagsunod nga accompanied ang iyang pag-apply based sa iyang gibungat sa iyang baba o aduna po'y gasunod nga nagaya-gaya, no? O aduna po'y nagasunod nga hinudas nga style. Mao na mga kaigsunan, aduna po'y nagasunod nga kining para lang sa tiyan ang ihang purpose. Muna mga kaigsunan nato makita dinhi. So kinahanglan gyud nga avoid inconsistent, no? Avoid inconsistent. Unsa man ning inconsistent? Kana nga gasalikwaot ba? Daghan kaayong panggawas yang baba pero wa gyud nakita nimong application sa iyang gipang panudlo. Espesyal ni sa mga magtutudlo. Daghan kayo nga mga balaod, daghan kaayo mga strategy pero salungat o inconsistent sa iyang kinabuhi. Now atong basahon daw ang Biblia, no? Gano nga mo avoid ta ng inconsistent. Diri sa Roma kapitulo 2 bersikulo 21 hangtod sa 22, matud pa dinhi
Busa ikaw nga nagatudlo sa lain nga tao, wala ka ba magtudlo sa imong kaugalingon? Ikaw nga nagawali nga ang tao dili angay mangawat, nagapangawat ka ba? Ikaw nga nagaingon nga ang tao dili angay manapaw, nagapanapaw ka ba? Ikaw nga nagadumot sa mga larawan, gikawatan mo ba ang mga templo? So, mao ni unang arangkada sa avoid inconsistent mga kaigsunan. Dapat nga ikaw nga nagtudlo, una na nga gitudloan o gi-apply nimo sa imuhang kaugalingon mga kaigsunan. Sa dugang pagpasayod diri sa Biblia sa James chapter 5 verse 12, apan labaw sa tanan mga igsoon, dili kamo manumpa bisan tungod sa langit, bisan tungod sa yuta, bisan sa lain nga pagpanumpa, kung dili nga ang inyong oo, o ang inyong dili, aron kamo dili mahulog sa paghukom. Mga kaigsunan na naghanggib tao nga kanang balingbing, no? Dahang mga tao nga balingbing, nga lahi ang ilahang gipanulti kaysa ilahang gihimo. Muna nga daghan po kayo nga realistic nga mangako, unya gipako ra diay sa cross, no? So muna ato makita din sa Biblia mga kaigsunan. Kinahanglan nga kung nahigugma ka mga kaigsunan, kinahanglan nga i-prove yun ang imong kaugalingon, no? Prove yourselves mga kaigsunan. Sana example diri ni James chapter 2 verse 18. Matod pa ni James, apan magaingon na ang usa ka tawo, ikaw may pagtuo, ako may mga buhat. Ipakita mo kanako ang imong pagtuo nga walay mga buhat, ug ako magapakita kanimo sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. So, nagaduyog ang gusto ni James nga magduyog yun ang ato ang mga pagpanulti o sa ato ang pagpamuhat. So, baga, kanunay nato ning madungog nga kanang gitawag nga word of honor, no? So, samtang ang tao nga manggialamon na siya word of honor, no? So, unsa man ang kining advantage mga kaigsunan kung nag-accompanied ang baog ang pagbuhat mga kaigsunan. Matud pa din sa Biblia, ang nagbuhat mabulahan, no? Ang namati sa pulong sa Ginoo og dili malimtanon og iya kining gi-apply, mabulahan siya sa tanan niyang mga buhat. Matud pa din sa James chapter 1 verse 25, apan siya nga nagatanaw sa hingpit nga kasuguan, ang kasuguan sa kagawasan og sa ingon nagapadayon nga dili magpanimati lamang nga malimtanon kundi magtutuman sa buluhaton, kini siya mabulahan sa ihang mga buhat. So mo ni ditudlo sa Dios sa iglesia dito sa Jerusalem mga kaigsunan. Pinaagi ni James, ibadlong niya ang mga puros lang bula-bula nga mga kaigsunan nga wala makita diha sa ilahang kinabuhi. Dugang pa sa 1 John chapter 2 verse 17, ug ang kalibutan na nagaagi ug ang mga kailibgon nini apan ang nagabuhat sa kabubuton sa Dios nagapadayon sa walay katapusan. So mo na advantage mga kaigsunan kung mo strive kita sa pag-apply sa atong nakatunan sa pulong sa Ginoo o atong buhaton ang kabubuton sa Dios in spite nga supak sa ato ang kabubuton, pero unsay advantage dinhi matud pa ang comparison ang urog diri sa kalibutan, no? Kay libgon apan ang nagabuhat sa kabubuton sa Dios nagapadayon sa walay katapusan, no? Kaya na-train naman siya, no? Dito sa gingarian na amang gay pagkuan dito, no? Naagay senaryo dito sa gingharian mga kaigsunan. Usa mga kaigsunan na wa naman ko igong panahon. Daghang salamat sa inyohang pag-view o pagsubaybay. Kung ang uban wala man maka-view karon tungod ka busy sa nakalain-laing buluhaton,
apan pwede kini ma-review higala igsoon ang maong subject na to nga ang buhat pasultihon dili ang sulti pabuhaton. So ang Dios naghatag na og example nga iyang giprove dito sa Kalbaryo sa cross ang iyang dakong gugma nga ni kanato. O mao nay nakakumbinsi sa tibuok kalibutan nga diin si Kristo nahimo ng sikat. Kaniadto unta the word Christian is the mocking name ana, no? Pero sa naka-realize na ang mga tao diin tinud-anay gyud ang pagmahal sa ato ang Ginoo kanatong mga tao, daghan kaayong mga tao nga nadutlan ang ilahang hunahunag kasing-kasing o nanumbalik sila diha sa tiilan sa atong Ginoo. Ikaw nga tao, kung tao ka man o wa gid nimo kini na-analyze ang gihimo ni Ginoong Jesucristo para natong tanan, gahi na gid ka kaayo sa kasing-kasing higala igsoon. Sabagay daghan man ang Ginoo unta gusto mo unta nga maka-realize, no? Nga mubalik unta diha siyang sabakan ang tanan, pero nakita sa Ginoo nga dili tanan response positibo. So naagyoy mga tao nga di gyud ganahan mubalik sa iyang inventor, no? Gusto gid siya nga patuloy na lang nga gipasalaag siya sa kaaway sa Ginoo. Mga kaigsunan, dili na mamahay na to ang Ginoo o wala na pangulipas pa. Time will come one day nga hukman sa Dios ang mga tao nga nagsalikway sa iha. Kung atong i-analyze mga kaigsunan, ang pinakadakong sala ang pagsalikway gyud sa grasya. Oy, mali man gipalakpakan mahinuon. So mo na pinakadakong sala nga nakomitar sa usa ka tawo nga iyang gisalikway ang maong grasya sa kaluwasan, no? Una, kung sala man ang manapaw, sala man ang mamakak, sala man ang pagpatay, pero ang pinakadakong sala nga dili na gyud mapasaylo ug maoy maghatod kaniya sa kamatayon ang pagsalikway sa gitanyag nga kaluwasan sa atoa nga Ginoo. Mga kaigsunan, dako kay gugma atong Ginoo. Sa kung yawhag ang tanan nga nakabati nini og subaybay o nag-subscribe sa ito ang programa, hinaot nga naatay positibo nga response nga in return sa ato ang manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo. Busa wa naman ko igong panahon mga kaigsunan, kining inyong ubos nga lagad, Pastor Armando S. Montero manamilit kaninyo hanggang sa muli magkita-kits tayo.